Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Ug unsay imong kapasikaran nga akong plano palpak. Ug sikil sa kaman nga mosuway sa kumasugo. Ako? Kinsa ako? Ako si Franco Castillo. Mao ba? Kaayo. Wes, kiniya nga di mo. Imo kong gisakpa. Ug dili kay ka na lang, Franco, ang imong mayaguman. Kung magpabilin kang hapukir. Sobra ka lang! Basig nagtuo ka nga mahadlok ni Martin! Isog ka na di ay. Iso. Wes, kiniya nga di mo. Sige, Franco! Singgit! Ave Satani! Imong kipugusan kong pailog. Napupusan akong pailog, Martin. Busak kini ang angay kanimo. Mga ungog ka mo! Gusto ba mo nga kong silutan? Ha? Dili agaw. Pasalua kami agaw. Dili na mausap. Kung mao, tumana ang taas nga akong gisangon kaninyo. Nakasabot ba ka mo? Oh, nakasabot kami agaw. Nakasabot kami. Diya ka na, Martin. Franco! Franco! Adipalay, nilakaw ang paruway. Magkalako. Nagtuo tingali ang kagwang nga malisan ko niya. May adlaw ka na, Martin. May adlaw ka na. Ave Satani! Nang Marlene, kumusta naman ka, ha? Uy, mura man kag nagbirni santo diha. Si Doris Divino, daw sa nasilag ka na ako ang akong anak. Uy, nga naman taon, uy. Tungod kay nasayod na siya, mahitungod sa iyang amahan. Unsa? Mao ka na, Divino. Ug daw sa mudat, ug ka na ako ang kaliputan. Kay anin ako gihanok ang tanan niyang pagmahay. Ug ganin ingon pa siya nga, kung iyang ibaligya ang iyang kahagngadto kang satanas, iyang himuon, makabahos lang siya ngadto sa iyang amahan. Unsa? Mauna, Divino. Ug naglibog ko kung unsaon ako ni pag-ariglo. Ako gayon nagbabasol ning tanan. Ako yun. Ay, nako. Bebe. Sulti ko lukos matuod ng Marlene. Kinsam gyud ay amahan ni Doris, ha? Ngawa ka man gyud makaako pag sulti niyas ka matuoran, ha? Si Padre Benjamin Arnado. Bangas ka. Di ba? Si Padre Benjamin magani ang nakadisgrasya ni Doris diyang naglalis mo? Ay, o lagi, Divino. Uy, angay unta nga imo rin itong gisultiyas, Doris. Kay kadto ang tukmang panahon. Unta. Apan. Nahadlo kayo ko, Divino. Nahadlo ko. Ay, problema gyud ay. Pero mas maayo nga imo na lang yung sultihan si Doris na Marlene. Mo gyud ni ako ikatambag nimo. Uya, uya. Nindot magkayang akong tuog. Kada ka na ba sa akong text messages? Gikan kang bay Amaro?
pulos gid I love you. Kapaspas sa mga pangitabo sa akong kinabuhi. Ug karon niya, nasakitan ko sa nahitabo. Gawa ko magdahom nga sinay Erma ti ay ang angay basulon. Apan unsaon ko man niini karon? Unsaon man? Unsaon ko man pagkakita sa kong amahan? Bisan kun inuntang dautan siya, apan siya gihapon ang akong amahan. Lord, nga namang imo mang gitukutan nga mahitabo kini. Nga naman. Hain kay maayo ka akong tawgan si Shirel. Sayod ko nga na kani ang diary ni Monica. Kinsa ni? It's me, my dear. Franco is here. Og unsay tuyo nimo nako? Dikit ko nimo undangan og hasol? No. Wa ako mag-asol kanimo. Buot lang ko masayod kung anda ba kanimo ang diary sa imong inahan nga si Monica. Wa nako ang maong diary, Franco. Siguro ka? Wa ko'y kalibutan sa mong kipanulti, Franco. Well, ikaw ang bahala. Basta ako, nasayod og nakailag ko sa imong amahan, Cheryl. Kung may mong tabangan ko pa ikaw, aron ka mo magkakita. O sa buot mong ipasabot. Bye for now. Oh. Mas maayo hinuon ka na kung magpangita sa kamatuoran, Cheryl. Aron sa ingon mo gukod ka kanako. Kipaw niya ang cellphone. Tinuod pa ka niyang gisulti. Tinuod pa ka. O kung tinuod man kini. Angay ko bang salikan si Franco? Lord, lamdaki ang taon ko. Maluoy ka. Dinhi ni ining maong hardin sa karaang mansyon. Alhi kami kasagaran magkita ni Monica. Apan karon, daw sa kagahapon na lang ang tanan. Labas pa sa akong panumduman nga. Monica! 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 Wa na si Monica Martin. Patay na siya. Patay na siya. Patay na! Ug karon, adi, gisug ba nagdaan sa impyerno ang akong kaugalingon? Bisan pa man kung buhay pa. Ug si Irma, siya ang mabasol dinig tanan. Siya cute. Siya cute. Nadugay man si Doris. Ay, asa magkatong bata. Kinsa na? Yun na, akong ablihan ng pultahan. Oh, ikaw? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!